Enero 1 sa pagsugat sa bagong tuig 2021, sa sayong takna sa kabuntagon, gisugda na ang usa ka aktibidad sa Iglesia Adventista sa Olivo nga 50 ka mga adlaw sa iniusang pag-ampo. Ginumalahan kini sa usa ka aktibong sulugoon sa Ginoo nga si Brother Jubilee Caceres. Giusaan pud kini sa pagtambong sa mga kaigsuunan. Inubanan sa tabang ug giya sa atong buhi nga Dios, Pebrero 10, 2021, nakabuot ang ika-40 ka mga buntag sa hiniusang pag-ampo. Makita gani sa Ginoo nga kita magatubo, tagaan ta sa malaang espiritu.